Nagsakit na, imong lihok pinuntos na. Mga classmate na tingala, kay di nakamo istorya. Natingala ang maestra, kay nanimaho naman ka. Kana timaan niya, nag-igit ka. O galit midagan ka, sa klase miikyas ka. Imong lubot nagbasa na, pasumangil singotra na. Imong classmate gisundan ka, sa CR misulod ka. Kana timaan niya, nag-igit ka. Naulaw ka, sa eskwela miundang ka. Pagkapait, tungod na sa imong igit. Giingnan ka imong mama, nga balik na sa eskwela. Hasta ang imong maestra, di mo sugot, muundang ka. Mahadlok ka, katawan ra, inigbalik sa eskwela. Kana tungod lang sa nag-igit ka. Naulaw ka, sa eskwela miundang ka. Pagkapait, tungod lang sa imong igit. Imong classmate mi bisita, gisuroy ka sa inyo ha. Kay sila natingala na, wala na kamo eskwela. Apanwa mo atubangan, ni pauli na lang sila. Kana tungod lang sa nag-igit ka. Nag-igit ka, nag-igit ka. What's up guys? So diri na po ta sa atong shoutouts. Okay, shoutout ko kang Jason Vivas. Shoutout ko kang Mario Habigero from US, Texas. Shoutout ko kang Marvin Banpilan from Davao. Shoutout ko kang Jubert Pakulanang from Kabangkalan, Negros Occidental. Shoutout ko kang Johnny Boy from Masbate City. Shoutout ko kang Fox Rider Dave Flandes from Nabunturan, DDO. And shoutout ko kang Jane Abilio from Claveria, Misamis Oriental. Alright, thank you very much for watching. Pasumangil singotra na, imong classmate gisun